Chim chim. Chim. Chim chim. Ano ba picture? Ayag kayo na kay kusuging adlaw. Na chim chim og si Archie oh. Oh, sweet case lang duha. Yang mga anak ug akong mga anak naligo po diha. Ituman ang mga bata oy. Ikaw magong sulod ani noon. Na chinchin oh, akong mga anak oh. Akong anak sinsin. Sweet. Jim. Ako magligo kay gabantay kog bata. Na-dress inday nang. Naligo si ate. Naligo si ate oh. Tiya nagminchong. Tiya ni ate, tiya ni minchong ma, tiya ni minchong na sinsin ito layo kay sinsin no. Naligo sila. Nakakuha pa may isda. Dako kay isda. Yan nasa ang uban ginunan, ang uban ginuon. Katong naay mga puti dito, kato mga guso na diha, guso. Nya ang katong dito sunahan, ikuha na sinsin ganiha. Kana naay mga naglutaw-lutaw ba. Isda nakuha lagi mulmul. Nangaligo sila nami diri ay. Mao ni siyang lugar na mo. Aos Inday ay. Tuog Sinday ay. Natuog Sinday Mimich. Ilahan ning kuan kanang mura cottage ba. Dako ginang oy, ilaha pa na diha ay diha dapita, ilaha pa na. Diha dapita ilaha pa na mga rolyon. Diha sa diri na. Padung dito. Nanuroy mi dito padungo nya gilibot na namo. Nya di pa jud ka mag-uol sa mga kuan diri kay ngano ang kanang daghan kay mga utanon diri. Naa sa mga utanon, mga kamunggay, mga kuan. Na diri nagkuan sa sila nananom. Oh, na selfie. Full family.